Mayong hapon mga binati ug minahal kong matalunan. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay? Ako naghangyo sa tanong taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga buotan nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa may rason ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Aron mahimo or mas dali ang mga programa nga himuon alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, sa katong mga negosyante nga ganahan mag-business diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang kaninyo. Sa katong ganahan maghimo or mag-invest og negosyo diri sa atong lungsod. Ako naghangyo, balikon ko. Ako naghangyo sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Open kini alang kaninyo. Basta negosyo nga kanang legal nga put up mo mga business, mga grocery. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom. Okay guys, October 29, 2021, Francisco Pipi at your service, Matalom nun. Muna itong batong guys. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik ug muubutan nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Ato gayo lang suportahan Matalom nun aron magpadayon ang mga programa nga giandam o gitagana sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Eco Live